Oo, oo, oo. Ay! Napasok pa! Pasok ka? Why, sorry na, boss. Oh, giharos man lagi na sa tunga lagi. Unsa man pagkakuan na straight man ni diri oh. No. Lagi hurot. Na kuyawan. Kulbaan. Yo. Yo, for today's video ato taguan yo kanang mangita ta kanunon diri sa syudad sa Sugbo no. So unsay trip na mo yo, ambot lang unsay trip. Yeah, first time ni na mo mag-rides yo. Oo, oo, oo. Ay! Napasok pa! Pasok ka? Why, sorry na, boss. Pasok ka? Napasok po. Galat yun. Asa roon? Oh, Pasok yun. puting inita. Awayo, first time na mo ni ko ano, kunin no paksit no. Si Jude. Ayay ka. Kuanin nagkuan lab. Paliti sa nagkuan. Ah, mao lagi na di magsapatos god mga tutag syudad. Bitaday na ano. Yo, mo na lesson learn ano, atong syudad di magsapatos dakpan. Naway bitadain. Lumlok pa sa pauwi. Lagi. Gamay lang. Ya, kunig gapas miss. Nay gapas. Kaya ta, uy, gituot niya maayo. May doktor, masagukan niya. Ang bihar wala mo ko. Bahada, di pa to kasud. Ah, ana disgrasya gina. Mo lagi na di magsapatos. Ato kay syudad magsapatos gina. Awo, og sapatos pa ka, og kuan, wara. Di na to kuanon. 116 BRB. Ah, ato ni kuan nun. Ay nak. Alcohol na una na sama alcoholan. Alcohol sad miss, gamay lang. Mukhang niatras at to siya. Maigo lagi siya sa kuan. Kanang sakyanan. Yan na to. Ah, dara eh. Taga-asa man ka? Asa man ninyo ha? Asa niyo boss? Talisay? Gituot jud nimo maayo ya. Bisagit na ko. Ikaw lang naman ba ako nito dahil sa kuwan mo di ba? Ayun na lang. Ayaw na lang. Okay ra. May gom-gok ni bante, nagmay-gom. Apa kita duha? Oo. Ya okay ra, disgrasya man. Ako kahit ano na pumuditso nang yun, yan ko ano magkukuha. Uy, sakit na uy. Okay ra, disgrasya man. Mamantay kuan. Yan ka lagi na kay may gom, bagal mi ka duha. Iyang di ko Naatrasan ba ya? Trambutso, init man sa kayong trambutso. Paso sa butso. Oo. Okay, nabag anak sipit. Atras na ko. Niatras man. Dela ba? Ouch. Ano ko nila? Baka na. Pulkit na kana dong. Ha? Pulkit. Ano ko aning pagpada ba? Nagpiyong sa guda ka. Hmm. Sorry ka sira. Okay ra, disgrasya man na. Wakay bandage dai. Ari sa kose ha. Oh, sige, amping. Yara eh. Ari labi, tusok na kay tusok ya. Ito itusok sa imong kukobe. Banhiri lang pa para hindi makalagap. Kapila na. Baka ka lang dai. Oh, mo ni.
Ayaw, ayaw. Ana. Bakit mo sa kalang upo ka ba? Asa? Kaling upo mo ni... Paano lang upuan pa? Dapat na na ay... Sa ituan pa, bitalayin pa, baniran lang. Ang grand pila. Anak ko. Di atay, ang katos ang bihar, bisa kay baw siyang di siya makasud. Ana ra nang kuan. Nyara ana ra sa dia. Yo, first time. First time na mo mag-radio. Og balik yo na disgrace. Napaksit ang kuan ni Miss Maika. Yung ano nito tayo magikuan na mga Crocs ba? Crocs Nation ba? Dagkukuan ba? Okay ra na. Mo atog syudad ngag sandal. Ay taga gasakyan na tadi ha. Now lesson learned na gyud na yun na. Bahalag asa mo basta pagkuan. Basta long distance kaya yung biyahe. Pagkuan gyud mo sapatos gyud mo. Ay mo pa kung kuha mata kay baho kung ga sapatos plus Miss Maika yo, di ba naagapan din dili masunog ang sapatos ay makuan. Mapaksit ato. Kesa spanit. Gamay raman wa man ni kuan wa man ni paksit lagi kay init og ni aginod siya ni ana. Di gyud ka magkuan. Tanan akong sulti nimo, nag-care ko nimo. Di gyud ka. Ya kani si Miss Mike kayo, duha ka mo kay ang helmet, di gyud mag-helmet. Ikatulo tong katong nutshell nga kuan. Bisa nag-anamik si Bunga. Kalayo na 30 minutes ang biyahe. Dili mag-helmet. Ganahan gyud sa kanang substandard nga helmet. Ngay kakuan ana. Tapay sa kaba mo. Ana man na mag-care mga saba man na kaysa kuan. Bis mo kaon ta mig kuan dire burger sa kuan SM na traffic na sa dire o. Kaya baya ay kabad. Karong timing aning rise da gidi malas man ta ni. Siguro siguro malas. Lagi ang kuan ni ang katon diha sa kuan. Sakit juga na. Anani ron no traffic oh. Ayay kern. Murag wrong turn ta diri napita da. So time check yo 2:40. Oh, alas 3 sa tagabiyahe. Kuya kay tag trips ah. Unsa maron Biyernes ron lab? Traffic gyud ni kuan. Igpahuli na to anit samot ka traffic. Tinggawas, ting pamuhi. Asam ta ni. Toledo, ato tag agi Toledo ato tag nay burger man dito. Toledo lang tayo kay traffic kayo. Nya. Pabukid ta Lagi ato pag syudad, nya na lang Burger King yo kay kuan. May stress yun meron. Magoy.
Pinamungahan? Dito lang sa paligid. Toledo lang ta dito ta. Oh. Naga lang ta. Oh, saan ni? Harus ha. Oh, giharos man lagi na sa tunga lagi. Ngano man lagi ni? Unsa man ni pagka? Wa siguro kay bawo siguro ni overtake pa siguro ni siya. Oh. Wa gyud ato, di na to hibaw-an. Iyo, yan ni oh, na. Unsa man ni pagkakuan na ni straight man ni diri oh. No. Lagi hurot. Na kuyawan. Kulbaan. Ha? Lagi nervyos gi kuan, paningot og kuan, bugbog lagi. Awayo, di lagi kuan ang disgrasya. Kaya to hibawan. Dito di bawaan niyo bisa magsapatos pa ka diha. Sapatos chinilas. Tatyoy. Lagi gani ang ito tako Andre. Bagasa ta dress kuan, Shell Petron. Aba ka. Parkarado. Unleaded. Pait pas panyawan. Na nakuan ang atong kuan yo kanang rice unta ato ta may sa kuan. Kanang singana ni dos lang lab. Oh. Dos lang kay Shell ni. Nakuan ang atong kuan yo, lami tayo ka og kuan sa seaside. Burger King dito ah. Ay gato na itong syudad. Ato lang tanong. Mangita lang ta tuyok na ta dres Toledo yo. Ato tas katong Ay sa dad ko tungko. Korean. Ay kana lang. Oh, pwede ra. Tungko sa kaon. Ato dito. Kana naman ako. Ato ta dito Korean food dito sa kuan kanang naman dito sa plaza nila. Napaguro to eh. Last nakakaon mi dito katong dito may kuan atong lake. Last dito. Dos lang unleaded. Oy dining na ni. Oh, gipadak-an na nila dire. Dra oh, panguan oh. Naay mga signage yung delikado sa unahan, so digin mo ako kumpiyansa diring kuan na kana ingon ani oh. Masugatan to daghan na mga kuan eh. 10-wheeler, mga dakong truck. Ano yo? Kuyo kastan na no, pero kani mga kalbo nga bus, kani bakulod pinamungahan siguro ni. Ito. Ay kurbada ni mo Drio, inahinay nang yuga kay ang karsada kuan bunbunon kayo. Kuyaw kayo. May slide ba? Kaya tungod man sa mga natagak ang mga kuan, kidas mga dikarga. Karon pa sa mi kabalik Drio. Suka na to no. Karon pa mi katuyok sa balik dire. Sa una mamatan ni among mga routine gyud sa una. Nya daghan na kay nog motor. Wa na noon. Atayag na. Na busy yo sa negosyo nga kuan hinahinay lang ba. Hinahinay na tag aginod yo. Kuyaw yung kinidress ko ano eh. Dahan pa dong Toledo ba. O 40 lapas tas kuan. Speed limit nila. Hey, korbadahi. Ato tayo palipas oras tayo siguro maabot ta sa kuan. Karkar la apeta siguro la size. Ana
Magdali lang sad ta. Sudan? Oh. Oh. Nakakamiss mag-rides. Okay. Hinay na ta rin napita ha. Unsa naman ta Dre kana murag lutopan na tayo. Niagi na tag eskina Balirong lutopan ra Carmen to lutopan. Carmen Bohol. Dere para lutopan yo dere nga side right side to Carmen Su. Carmen Su. Dangan kay habal-habal dere Pato na pabukid na dito. Time check 3:23 sa kahapon no. So kuan man medyo cloudy man atong kuan, kalangitan murag naglugitom sa kuan dagom. Iyay ka. Pero lagi mo ni nga kuan kay mga dagko man na moagi. Oh, kali bag-o pa niyo, bag-o pa ning kasadaha diri ya karon na. Sana man ni? Kaog man ni? Oh. Yo, ngano man ang mga project yo nga si katumoy ra man ang kabilyahan yo. Dagko pa kayo mga sa kala sukod na. Dagko pa kay kabilyahan nya tumoy ra diagi kuan. Di para ito nakita na to sa Facebook nga post ba nga grabe kabilya ha, una ka to ha. Kanam dali ka nang agubo bago pa man. Oh. Bago pag yun. Iyay ka mag wanan ta ni ron. Lagi mga laginsan ana, badong na dito pinamungahan. No, ana mo ginaya ora ba tay kapote dre. Impasitan na ron. Ayay. Kuyaw ka ni dre oy. Karo pa ko kabalik ko crisis yo, kuan ba? Kuyawan na tayo ngunani, kulba na ta. Okay. Watamahan na ba? Sige naman tagkuan ko, drive og chapi ani. From vlogger to kuan, chapi. Driver chapi. Ka. Okay, mga ko ano, guba nga daan. Mansa? Palitag? Oo. Agay. Kani dire nga eskina yo Lutopan to Toledo City kani.
Toledo to branch. Kato dito para syudad to yo. Para tabunok to ato agi manipis road. Kani nga road. Kata to nagian ba? Pa Cebu City man na diha. Asa man ni? Diri ta. Asa ka to sa dito? Let's go! Abando no? Toledo City, here we go again! No, yo ta. Toledo na tayo. Medyo gauwan yun diri no. Medyo ra ka dili man kay kuan. Uwan nga uwan yun. Toledo na ta. Nya igo ra ta toyo kay hapit ta dito sa kuan lungsod. Iye murag bago panihuman diri da. Unsa man ni padong na ni kuan? Festa or mana festa? Managuro mura magkuan. Asa taagi lab? Diri taagi. Nakaagi na ba ta dito? Nakaagi ta dito na wala. Ay, lapok na eh. Bag-og yun ni Toang. Lagi? Bag-og yun ni Toang oh. Agoy. Nya pa left side tayo. Toyo krata. Then uli na no, ikaw mag-snacks, uli na yun. Asa man mo eh. Tutut. Kani nga side, sa right side yo pa Balamban na, Pambalamban dito na sa norte. Pwede na mo agi dire. Asturias. So very kuan dire da. Karaan man sa silang mga chapi dire lab no, mga lig-on kay ba? No. Mga lig karaan ba no? Bobo kayo. Mo siguro ni katon dito sa Karkar. Basi taga Toledo to. Nagi nindot si kay kuan. Makaraan ba? Ligon kay gnaong. May wata mahaptag uwan dire yo. Ato kon asa man to? Nanatas proper yo. Proper labang ta. Paliko tayo. Zero. Ha? Ito ba? Sa Mandara? Alit ka kaduwaan pang dugong ba? Pwede tadaan? Nya na lang eh. Alas ko na, 4 ko na. Pwede ka ta malit. Malita. Manguan ta dami stocks tadaan. Kuan ba? Asa man turon? Dito dire. Na
Na dere dra dra na dra yo. Dra. Mo na akong ipasabot ninyo yo. Okay. Oh, nanata dre oh. Moro gyud ang giari. Ito pa ang tatagluran. Oh, ato tara. Saan siya dahil? Kana Masay pangalan ni Miss? Lobster. Lobster kani, Si Urchin. si Urchin kani, Cheese tofu. kani, Sweet alamang. kani, Horse claw. kani. Prawn ball. Ya, Ano kung sasagot pa dahil? Fish and soy, ma'am. kani. Squid roll no, ya kani. Fish cake. Plain tofu. Basta mo na. Wala na may kuan. Katong na ito wala. Unsay bestseller niyo dre kanang lami gyud ang kaning kanino? Ano? Yo nang. Asay tofu dahil. Diba? Kani? Tofu. Kani. na siya niya. Kani cheese tofu. Tato lang mo. Na yun order ka na. Lagi. Yo, ato na tayo. Manatag snacks, man sa tagpamalit sa mga bata yo. Mamalit mi dito as kilid. Tundagan kay kuan. Mga party needs dito ba? Oh. So let's go yo. Pauli na tayo mga 1 hour. Mga abot siguro tato before 6. 1 hour man sa Toledo ang biyahe. Depende na sa dasdaga na to yo. Mga 5:30, 5:40 ana siguro. Ha? Daghan. Ato ko na pa. Kunyara shoes. Shoes. Ka tanawa sa ka. Shoe more. Ato ni ko ano eh. Kadiyot be. Kadiyot be. Shoe more. Naimid just labo. So size ni mo. Pila ni siya? Ila? 50 man. Kaya ito ba? Ano size ni mo? Ano dahil? Kung ano kung size dahil? Sakto ni ako. Size yan ko mo. Okay ram Black Lab. Nice na? Oh. Wala may 44 nga black. Okay yan na. 44 ko no. Kana o sana? 4 lagi dako ra. Singko na pa isang Tsaka sakto siya. Sura man pa. Lagi niya gold man. Gold. Puti tato dre ba? Kana lay mo lang. Show more. Lahi rasa. Parehas ng palatot mo. Oh. Katulad lang ko ba? Mga lukbo na yun. Oh. Tapos na lang sila. Mau ba? Oh. Lahi ra kasi original oy. Nakapalang tingkuhan.
Asa may size nimo? 37 ya. 37 gamay, 38. Mga na 39 man. 38 imo ha. Ah, 38. 40 kuha na, 44.